Morning guys! Welcome back again sa mong channel. Kin! Manguha sa mig basiyo. Manguha sa mig dalis mga basiyo guys. Ay, basiyo. Pamalit na laghapon. Kung nga pa may makumprahan. Kay guay basiyo na wala makumprahan. Hindi man magpa kuan ang ubang tindahan pahuwam. Ginoo ko Lord, dangal pa daras ang mga agianan. Nga tanong man na daras guys. Mo nagatong gi bahaan, mas nangagi. Kana ko na. Mas kinkin dag sa kubag. Ikubag. Kamay bata. Kana ko. Pag hinay kay madawhog ka kang wang ning. Taan ni. Danguga man diri ay uy. Kuan pa. Tingala jamog. Jamog pag agianan. Ang mi dari basiyo dia, dari sila. Gapon. Tara mga botilya guys dia, ang ipanguha. Duwa na ilabot ng tanduay kay na. Di apa dia. Mga basiyo nagpatak ag pas basiyo oh. Pastilan gazud agreed horse naglaag pa asa pa to madung. Nagreklamo nagamang kuan tig bitbit. Daghana ra ba ilang buwak matintal man sa kumagtan-og buwak, muang na. Naragamang birthday girl gahapon nga di mo ngisi matsuon. Bebe. Ngisi na ron, ngislit nagkangwang. Bi. Guys ang mga basiyo. Ang panguha. May kumprahan og nay salap. Terus kuan bag. Ikaw tig-arrange. Kaya ako ibit-bit na bi. Ako pud. Nakaw sito pa to pa Pepsi og kuan. Kusod ma. Karay guys, ibili na na kay di naman na mga 40 mil na. Naglang natumba Ma 40 mil na. Ay 40 mil, kada na. Kasara. Oh. Karang mga botilya guys, buha na ni. Guys. Wala na mi guys. Hina kay mga dawhog na ta. Wala na mi dia, botilya. Ang ipanguha. Ay mo pang kumprahan. Na-slide ko dali ma. Ginay. Pindot ta sana. Agay. Nanas mama day pa doon. Ay, nanas mama guys pa doon. Uli. Dangon ko daning kagwang. Karong lago ta gas basak. Isus ko ko ang iwang ni. Dalam mo kinong pansit. Ha? Kasi iya no. Magkakaila na iya. Isus gino pa. Bugat uy. But na mis basak. Karon. Kumbati tindira. Kay may basiyo. Wala tay komprahan ug di na ta pang muha og balik. Yes no. Sabad na Mura mo ga ako nahang uber ng tan-off mga basiyo. Sige na. Mana bi? Guys, mang-arrange mi daris among kuan. Gamay nga tindahan. Nangumpra mi gahapon guys, mga buwak daris tindahan. Ug bibi, favorite ni bibi ya. Kani mi gang favorite, easy. Ang gamay ganahan ni ja. Chocolate. May ganahan ni Kim. Kumpra mi gahapon kay wa mi dari sabit-sabit sa tindahan. Nagmay. Madula man ay sabit-sabit dari buwak-buwak bas tindahan. Ding-ding na. No. Kilo-kilo lang pud. Dili day. Masarang i-arrange dari guys de. Kasi kape, gatas, kay mga kuan na sa mga bata. Yung gatas. Kape pud mga tiguang. Tama na yang. Ha? Come on. Ikaw may taghatag na habi. Guys. Kumpra may kape. Tapon siya. May pangitaan dari kape. Kape for the Paghugas na niya, oy.
Tabang nagpanguling sa Kim. Naman, sama ni. Guys, mo ni favorite ni Kim. Ano yan? Easy. Chocolate. Itong ganahan. Kaya gikumpara kay mga pwede pangita sa mga bata dari. Buta nga nga rin sabit-sabit. Dumi pa. Ano ni Bi? Bawal na ni mo kay Tit. Namatay dua ka pati. So guys, gatas kay mo ni konsumos mga bata kada buntag. So, dali gabig ka ng uban. Mga buwak-buwak dari sinahan. Ano na naman ay nilios mga bata. Mga ni kaya bawas iliya dani. Sarap. Sabi. Dai, dali, dai. Sabi ko brown sugar. Kung ano may brown sugar. Nips. Ayan, parang bata. Tambos ngipon. Sabi, nang inday. Ay, kamutag sa lahat. Iriya man ito. Pulutan sa mga parahubog. Pulutan is mga parainom. Dragon seed. Ilang ganahan. Ay, mapalit ang kagay na pay partner dari. Ngari. Isa dito kagay. May color? Sabang naman yun. Sabi. Blue? Chubby nga milk. Ang ganang iyan. Isuhon para sa mga bata. Okay. Kunita day to day. Patigid ni mama. Thank you. Wala pa rin sapok. Ngayon, ma-afford sa mga bata, piso-piso. Yan eh. Kasi, agbong bi. Piso makaon. Maginan siya na eh, piso. Panaan nilang tulo ay bukas. Ginansi. Mismo ginansya mo, ginansi. Pasagatang hunan. Sa plan silang papa o may trabaho. Palit pag og beef loaf kari, harang ipunan ang beef loaf daring kuan. Punan na hag. Ijud. Ano pangitaan dari nila. Dinali ang sudaan. Ayun. Sa ingari po, Swan. Maray, brato-brato yung taon dari. Grabe namang mahal ang sardinas. Kanina lang may brato-brato. Yan, ina. Ulilit. May palit yung mga may pangitaan nila dari. Ito na to. Ay, mga makaon. Shampoo na po. Kaya pag ang itlog. Kaya madari sudaan. Itlog.
Ay, pag itlog guys, karay niya. Tapos isa dari sa ano. Wait, kaya ron di dahil dali madaot. Dari dah, nabutangan na. Ay, panood siya dari guys. Okay, wala na nabilin. Mani. Wala na lagi. Sud. Hindi da dahil na po. Yan Sundas, Gabriel, pastilan. Ano. May pamutang dari guys. Para mo pakitaan. Karoon din sa madaot. Okay. Yung fresh sa kanunay. Hmm? Skindi. Hmm? Skindi. Skindi na be. Yes, kay. Grabe namang mahal ang mga pamalitan. Uy, ginoo ko. Ano may barato? Sila. Ginansya na naman tag ginagmay. Maadyo na lamang po. Isa mo ato pag merkado. Kasi mo ay palitan ginagmay. Ano na lamas na guys, oy. Oh. Ayun, ako mga laki ni. Grabe rong panahon na. Grabe yung taas ang mga pamalitan. Diskarte dyan, taman-taman. Buhay diskarte, buntas. Guys, grabe yung mga mahalang mga pamalitan ron. Mga halos kanan ano ron. Nanak, namuan ng mahal. Wow, umi. Umi kong. Ha? Sabi, bawal pa nini mo kaduntang pa. Harap pang sunig ko. Kasi sila nan. Pamuragwa na may barato rong panahon na guys. Murag anam-anam na magka-mahal tanan. Isa dari sulanan guys. Duduk sulanan ka rin. Wow, ami-ami. Ami-ami. Oh, lami. Meron pa ipang display daw. Hey. Displayhanan. Upod. Pangitaan na sa mga bata. Okay. Bawal siniya na ito karang kamisa. Ami-dami ka tayong isod na day. Sa isod na. Bang. Baby bang. Diyan na kadani mo itog, maha mo na kag ito. Ha. Ang lang ha. Ang mama ha. Yan guys, maka ginansya mi upuan. Tuday-tuday ha. Yung si ay, bintaha rin guys, kana may mga ginansya mga akuan kabuok. Tulura na ito. Tagsa silang tulo. Ang ginansya na mo, igor ay lang kanon. Labin, habuhi ang bibi. May sudog maingari, kaya kung sa sudlog mananap. Ang biday, biday. Bigyan na mana. Thank you. Ang shield. Kaling display dahil. Chubby, day. Sila na chubby, day. Hawa sila na chubby. Sila na sa chubby. Sa samig sila na chubby guys. Okay, sila na sa mga chubby. Ipon na rin ang chubby. Ang ipon ra kaya lang hindi kami ng mga bata sa kulit o milk. Ngayon siya guys kaya hindi isa asidlog utitid. May stick o man rin ihang pinalit, ihang ipanigom kaya hasidlan lagi maingani. Hindi. Cracklings. Palito na sa mga batanon. Yes, oh, kanintay nga na ni. Ito, potato fries ha.
Nasa man ni? Tangtang. Stilan. Itong mangita og alamang, di ako'y alamang dari guys, di ah. Tag G's ag putos. Tag 10 ag putos dari. Ginisa na nga kuan, ginisa nga alamang na. Tag G's ag putos. Kuan ko dari kay daghan may mangita, halin man ni kaadyo. Ato pa yung mangke. Ha? Tag 10 ag putos na ni nga mga alamang guys. Ha? Hindi ko impak. Maro to guys, pakita na mo dito sa mga mangke. Dada nag-deliver dapat ang mga tuba. Asin guys, ya. Asin mo na importante. Ang hurot na ang asin gapon. Wala ko'y asin. Kumpra tag asin nga ni tinag takas na daan. Tinag 1/4. Nga racing ko. Dapat nag-deliver na magtuba guys, di ah. Nag-deliver karon 2 ka galon rapid. Kay hinay kuno ag isang kwasanggutan. Tuba, red wine. Red wine sa Bisaya. Ya guys. Mangita mong tuba, dahang tuba. Yes. Okay. Wala pag to 2 ka galon. 2 ka galong tuba. Dapat amang mangke guys, di atag 70 ni ag isa, 70 pesos ag isa. Nadagka mo pud sa kazo, ay daghang sabaw. Na. Ikan hajagi init. Na guys. Tag 70 pesos ag buok na ni. Okay, kinsa to malit hag mangke, palit na mo. Nara guys, 70 pesos ra isa guys, lamiin, di sa kazo parat. Okay.